Tala sa imong katawhan, aron tungod sa imong kaayo, mabadbaran unta kami sa mga gapos sa mga sala nga nag-ulipo namo tungod sa among kaalaot. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisa ng suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malinglata siya, aron ato siyang madakop ug makapahinimalos kita kaniya. Apan ikaw Ginoo, dapig ka nako ugamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako ug dili gayud modaog. Maulawan sila pag-ayo kay dili man sila mulampos ug ang ilang kaulawan walay katapusan ug dili gayod hikalimtan. Apan ikaw labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tawo kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug guna-guna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinagdaog gikan sa mga tawong daotan. Ang pulong sa Ginoo. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Nahigugma ako kanimo o Ginoo, akong kusog, o Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Diyos ko, akong bato nga dalang panan, akong taming, ang kusog sa akong kaluwasan, akong kuta. Daigununta ang Ginoo, mituaw ako, ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Ang mga balod sa kamatayon nagalibot kanako. Ang makalaglag nga baha milumos kanako. Ang mga gapos sa kahiladman nagabugkos kanako. Ang mga litag sa kamatayon nakaapas kanako. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug mitawag ako sa akong Diyos. Gikan sa iyang templo, gipamati niya ang akong tingog, ug ang akong singgit kaniya miabot sa iyang mga dalungan.
berso sa dili pa ang Ebanghelyo, o Ginoo, ang imong mga pulong, Espiritu o kinabuhi, naghupot ikaw sa mensahe sa kinabuhi nga dayon. Ang Ginoo mana kaninyo, kinutlo gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unyang mga Hudeyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus mingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan, nga inyo man akong batuon. Ang mga Hudeyo mitubag, dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpakadiyos ka. Si Jesus mitubag, nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sayang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayod masayop, nanganong miingon man kamo nga ako nga gipili samahan o gipadalanganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan kun nagbuhat ako niining mga butanga, tuohin ninyo ang akong mga buhat bisag dili kamo mutuo kanako. Aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan. Ug dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikya siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan. Sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghang mga tao miadto kaniya. Sila mingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro. Apan ang tanan ngayang gisulti mahitungod nining tawhana tinuod gayod. Og didto daghang mga tao mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Usa sa makapatingala nato sa kinabuhi ni Jesus sa atong Ginoong Hesukristo mao nga pagkadaghan sa mga tao nga misalikway niya, pagkamaayo manunta niya. Maayo manunta siya apan pagkadaghan ang misalikway niya. Nagsangyaw siya bahin sa gugma o kaayo sa Ginoo. Na dili lang kay nagsangyaw siya, iya hagyod nga gipuy-an, iya gyud nga gipakita sa buhat ang gugma o kaayo sa Ginoo. Ug mao kana nga dihang gibato siya, nangutana siya, pagkadaghan ba sa mga maayo nga akong nahimo?
Nganong gi bato man ko ninyo? Nganong batuhon man ko ninyo? Sa kadaghan sa mga maayo nga akong nahimo. Naningon sila nga, wala ka namo batuha tungod sa maayong ay mong gihimo. Gibato ka namo tungod kay nagpasipala ka man sa Dios. Unya, ang gipasabot nila nga pagpasipala, mao ang iyahang pag-angkon nga siya anak sa Dios. No? Na tinuod man pod, tinuod man ang iyahang gisulti. Nga siya gikan sa Dios, nga siya anak sa Dios, tinuod man na, na dili na pasipala. So si Jesus diha sa Ebanghelyo karon gi salikway sa mga tao. Si Jeremiah sa first reading, di ba? Gisalikway pod sa mga tao. Nga naman? Tungod kay si Jeremias, nagsulti man sa kamatuoran. Si Jeremias nagsulti man sa gisugo kaniya sa Dios. Si Jeremias nagsulti sa mga tao nga kung dili sila maghinulsol sa ilang mga sala, lumpagon sa Ginoo ang Jerusalem. Yang gipasidan-an ang mga tao nga og dili sila maghinulsol sa ilang mga sala, lumpagon sa Ginoo ang Jerusalem. Natungod ani nasuko sila. Ilang gidakop si Jeremias o gipaantos, gilatos. So, matingala ta nga naman nga ang mga tao nga usahay magsulti sa kamatuoran. So, pakon man sa mga tao, si Jesus, si Jeremias, o ang mga propeta nga gipadala sa Dios nga nagsulti sa kamatuoran, so, pakon man, isalikway man sa mga tao. Usa sa mga hinungdan ngano na balumo, ngano nga ang mga tao nga magsulti sa kamatuoran usahay kontrahan? Tungod kay kani, tungod kay ang kamatuoran usahay sakit, di ba? Ang kamatuoran sakit usahay. Truth hurts. Ingon nila, sakit ang kamatuoran tungod kay ang kamatuoran usahay magpakita man sa mga sayop nga anaa kanato. Ang kamatuoran usahay magpadayag sa ato ang mga kasaypanan o mga kahuyang nga kinahanglan ato nga i-address, mga kahuyang o mga kasalanan nga angay nga ato ang wad-on diha sa ato ang kinabuhi, di ba? Sakit ang kamatuoran kay i-challenge mangka, hagiton mangka sa pagbiya sa imuhang daotang buhat. Usahay, sa ako nang giingon, ang kamatuoran magpadayag sa ato ang mga kasalanan o mga kasaypanan. Unya, mangita ta, arundili ta, mahasol, arundili ta, maulawan, mangita taglutsanan. So it's either when you are faced with the truth, you either deny
or just ignore sa kamatuoran, di ba? Unsay bation sa ginikanan, atuon siya sa teacher. Ingnon ang ginikanan, nay, si Junior Bia, magpabuyag sa klase, magminal dito man sa eskwelahan. Nadili pagyud siya antigo sa klase, nay. Sakit na sa ginikanan, di ba? Tungod kay ang pagkabuluyagon, ang pagkabugo ni John John, magtugan man, magpadayag man nga irresponsible o basig bugo pod o buluyagon pod ang ginikanan, di ba? Munang mangitaglutsanan si teacher, magwala. Bisag unsa nalay isulti, insultuhan pa si teacher usahay. Na mao na ang kamatuoran, sakit usahay ang kamatuoran. Apan usahay bisan sakit, kinahanglan imong atubangon, and you do something. Atubangon ang kamatuoran and you do something. Buhaton nimo ang imuhang angay nga buhaton. Kung ang kamatuoran nagtugan nga ikaw nakasala, no? Ang kuna ang imuhang sala and do something aron pagwadtang pagwala sa sala. Kung ang kamatuoran nagtugan tells you that you are irresponsible, do something to become responsible. Ngunian. Kung ang imuhang anak nagpabuyag, no? Ang kuna nga ang kamatuoran nga nagpabuyag and do something to correct your son or your child. Muna'y the most responsible and prudent thing to do. I-address ang mga kalukulangan, ang mga depekto nga anaa sa ato ang kinabuhi. O tuliro nato ang ato ang kinabuhi. Sakit usahay na maminaw sa mga pagpaambit, sa wali, usahay sakit. Yeah, mauna na ay mga manimba nga mupauli nga ang basulon si Father kay sakit manulti. So atubangan sa Ginoo atong angkonon ang unsa man nga mga kasalanan, mga kasaypanan nga anaa kanato, dayon do something. And this is what we are being challenged to do this season of Lent as we prepare for a good celebration of the Holy Week. Amen. Magampo kita nga ang Ginoo sa kanunay magiya kanato pinaagi sa mga Pangulo sa atong simbahan, aron sa kanunay kita magmadasigon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, ug moingon kita, kaluyi kami Ginoo. Nga ang tanang mga Kristiyanos magmatinahuron sa pulong sa Dios ug sa pagpuyo niini sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang katawhan maningkamot unta sa pagkabot sa tiunay nga kalinaw o kahiusa. Magampo kita sa Ginoo.
nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomoto Bispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga atong hinulsulan ug biyaan ang atong mga sala sa tibuok natong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, kaluy-i ug sud-o nga ang imong katawhan. Ug himoa nga modilaab ang among kasing-kasing sa paghigugma kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo dawato nunta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. O Dios nga maluluyon itugot nga mahimo unta kaming takos nga mag-alagad kanunay sa imong altar ug magkadangat sa kaluwasang tunhay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. O garon sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon o kaayo. Busaw ban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos, gayod ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos, padalang imong espiritu, aron pagsantos nining magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nining adto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niningadto sa iyang mga tinun-an og mingon, dawata kini ninyong tanan, og panginom kamo gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo, sa tanang mga pari. Inumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostolis ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Kayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostolis. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsoonay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. Dili unta kami biyaan o Ginoo saway katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat. Ug sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Oratio Imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluloyon o mapuangurong amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod, batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon o gani mikalas na o mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Hulipi ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ng mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita ug tambal niini nga sakit aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong padabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton. Inubanan sa kamaayo og kamaluloyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o huna-huna. Kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad og panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo usab kami alang sa mga naigo niini nga sakit nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan aron padayon kaming magpudlay alang sa kaayuhan sa tanan.
o pagtabang sa mga nanginahanglan, ang among kaikag o pagkamaluluyon sa usag-usa. Magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon, o magdala kanamo sa pagkakabig o kasantos. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Ubos sa imong panalipod, o santos nga inahan sa Diyos, nagadangop kami, ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinunoa, luwasa kami sa mga katalagman, o mahimayaon o bulahan nga birhen. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alejandría, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nagampo, o ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug daninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dahil ko ng Diyos, dahil ko ng iyang santos nga ngalan, dahil ko sa Jesucristo, matuod nga Diyos o matuod nga tao. Dahil ko ng ngalan ni Jesus, dahil ko ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, dahil ko ng iyang bililhon o yamot nga dugo. Daigon sa Jesus, diya sa santos o yamot ng sakramento sa altar. Daigon ng Espiritu Santo ang paraklito. Daigon ng mahal nga inahan sa Diyos nga si Maria Santissima. Daigon ng iyang santos o walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ng ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Daigon ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Señor San Jose.
Dayo ko ng Diyos, diya siyang mga anghel o mga santos.